Daw imahin sa tawo nga murag naglutaw sa dagat ug milupad pa. Nakuhaan og hulagway sa pipila ka mga residente nga nagpicture-picture kilid sa kabaybayunan sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Pipila ka Cagayanon managlahi ang panglantaw sa mong hulagway. Ani ang report. Kini ang mga kuhang hulagway sa maghigala sa Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Sa unang lantaw, daw normal lamang nga hulagway sa mga babae ang anaa sa baybayon sa maong mga litrato. Apan niadto kunong adlaw nga Lunes, diyang himuon na unta nilang profile picture ang maong hulagway sa ilang social media account. Ilang namatikdan ang daw imahin sa usa ka tawo nga anaa sa kadagatan ug daw mura pa ug naglutaw. Diyang ilang gikumpara ang mga hulagway, anaa gayud kuno ang maong imahin. Gani sa ubang kuha, ang imahin daw naglupad kini. Diyang ilang gi-upload sa social media, miani kini og nagkadaiyang reaksyon. Eksklusibong gisubay sa GMA Regional TV ang gikahimutangan og nahinabi mismo ang uploader sa mga litrato. Matud nila nga sila mismo nakurat sa mong imahe nga narehistro sa kamera. Murag anak gyud sir, milagro gyud kay misaka hantud ulmero kagamay pa hantud sa ni taas gyud siya. Murag sir. Nang bayad balibo ato. Si Marjorie, kinsa usasab sa mga nag-upload, gibarugan nga dili edited ang mga hulagway, sukwahi sa mga pasangil kanila online. Sa ako lang sir, sa moto sila sa dili, basta ako wala ko nagpasikat sa picture, wala ko nag-edit ato. Among mga hulagway, among gipakita sa usa ka photo o video editor nga si JR Luntayaw. Alang kaniya, wala kuno kini miagi sa editing. Apan tungod sab kuno sa low quality nga hulagway, dili sab niya maestablisar kung unsa ang na-capture nga imahen. Pero tungod kay low quality sa picture, makita nimo nga naa siya mga tools nga gigamit kay maguba man ang iyang pixels. Pero diri nga picture kay nga imong gipakita sa ako wala ko'y nakita nga nagamit siya og mga tools nga mahimo siyang mapapariya siya sa pictures. Gisuwayan sab sa GMA Regional TV nga makuha ang pahayag sa Archdiocese of Cagayan de Oro kabahin sa mong misteryosong imahen, apan wala sila mihatag og pahayag. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.